Hello guys, majong adlaw ni jong tanan. Welcome back sa mong channel. Hi. So karong adlaw day guys, mo ato minute reverse sa Tagbilaran. Ako'y mo uban ni kay napo ko'y importanteng adtuon. Inja mato siya sa jahang doktor magpa-check up. Inja mga jo pod og referral para dadon sa Manila ato sa Philippine Heart Center kay mo ato na sila rong Bernice pohon guys, pohon malawang Ginoo, tabang lamang pumugampo guys para ni reverse. Inja daghang salamat din ninyo sa mga tabang inyong gihatag dari ni reverse dari namo sa mga pamilya. Daghang salamat din ninyong tanan guys. Ja mo ato na meron guys. Ja biya ni ra ka biha. Inja i-remind si Mama Ali ug si Nanay sa tambal nimo ha. Kiss Mama bi. Love man kani Mama. Unsa may imong papalit? Inja may imong papalit? Jollibee mo. Lo. Jollibee. Inja mag-eat sa ka ha. Kay mularga nami ha. Luoy man si Mami Tiri ug way uban. Mo nang si Mama sa may uban ha. Sunod matura ta ila Mama Julie. Maali ay mo. Mama Ali kay ilaban mag-u. Si Mama Ali may uban ni Mami Tiri sa Manila. Anja ako sa Tagbilaran. Oh. Anja guys, matura mi guys. Kita ra ta guys gabot namo. Bye-bye, babe. Love you. Di mo hilak, ha? Big girl na bitaw ni. Good girl bitaw. Be, kiss Mama, be. Kiss. Among silpon sa kaw, kwasa kaw. Kora. Bye-bye, guys. At tangiran ninyo, guys. Mato nami. Bye-bye. Mato nami, guys. Halas panda, nirban manas panda. Agang kuan, guys. Sapatos ang among gipang balot sa silupin kaya hindi makalapok. Tanawa na tagma. Huslo ba ni Ron? Tapi kang reverse to ah. Unja, di na ako makatawid. Kaya aduna na may bundok. Pero gusto nga ha? Agahe kay lata. Aw di agahe. Wa? Bright gajud ko manghana-hana no. Pustog silupin ra ro makalapok. Wa man lagi na ansa. Wa pa ni na ansa kay wa pa man matangtang. Adto na tama sa ubos sad Kaya pa ilapog gyud sa sada. Magingani ra man tataman Tagbilaran rit. Panda ulit, panda nakalapok-lapok nakagsamot. Uy, dili kay maligo ta hoy. Panda oh, panda. Panda. Maligo ta dali. Kalapok di jud. Isalan tingog na lagi mo darang sa oras na. Alas 8 na. Mag-atang pagbahan. Dito na ko buhay las idis kapit. Nanas aloy. Nag-amang sundo. Magtangtang para mamis ang butas. Asa na ni kuan ha? Habal-habal ay ban. Sa kaya nagban. Pagamping mo. Ito na mi guys. Ano oras ba na? Okay guys, dahil nami guys. Abot na mis Tagbilaran. Jag amang lakit antiri na. Teresita Lim Hardware. Sana all. Lim boho lang sa kalam. Teresita Lim Hardware. Katawa. Hello guys, nauli na demi guys, gikan minitiri sa Tagbilaran. Ning uli ra pud mi dajon kay igo ra mi nagpa-check up diyan ngadyo og referral para dad nila puhon karong Bernice kay larga na sila sa Manila. Anja dada skin da. Dugay na jud mi nakakitang kinkin karon pa jud nakalaag. Hay sa kanila kinalikin. Anja dapat siliksian nagkulot. Anja guys, pasalamat dai miniti Lilian live in Japan. Pasalamat dai miniti Lilian guys kay gitagaan mi og chocolate da. Anja dapat para niliksian. Anja kani siya guys kay duha man. Aha na may hatag ni kinkining isa. Tagsa mo biha. Ha, mga kinkin ha. Pangabrihan. Mickey Mouse nga lollipop.
Kamusta man kakin? Malagi ni uban si Gay, tumong Kuya Gael. Imo ra maning green kin. Anja karing pink kang liksian. Manot brush mo inighuman. Imo ning isa kin ah. Anja na kanan guys kay kuan. Mulakaw pa ko guys mo ato sa Kus Mercado sa Alicia kay mag-claim ko og kwarta kay na pining pada para ni reverse. Dari na ho anja hang ihatag ni reverse anja guys. Daghang salamat nimo ma'am kay baw na ka kung kinsa ka. Amping kanunay diha sa imong trabaho. God bless sa imong pamilya nga grabe kabuutan. Salamat si Johang tabang dari ni reverse. Daghang salamat ninjong tanan guys. Daghang jung salamat ninjong tanan guys. Di ko mapulaan magsige kog pasalamat ninyo kay mora na among ikabayad. Sa inyo ang kamaajo dari namo. Daghang salamat ninjong tanan guys. Ginoo nay magbaw sa inyo ang kamaajo dari namo. Anja guys. At tangiran dya guys, kay maudong pa ko sa Mercado sa Alicia, kay mag-claim ko sa Ijahangi pada. Dya sa mga katuning pada-padas mga niaging adlaw, kay baw na mo kinsa mo, dagang salamat ninyo sir. Dagang salamat ninyo sir, og ma'am, sa Ijahangi pada. Ug sa katunguban pang mga ning tabang ni Trivers, daghan-daghan kadong salamat. Pasensya na moros ubos guys, kay nakasalinggubot kay naman sa tililian dari ning laag. Nga naman gajid na yung mga bisita, silinggubot kay magka-enjoy man lagi ni kay tagsarapod magkakita. Anja mara to guys. Hi guys, mga unanta. Anja, anira mo ha. Di mo magdagan-dagan o di mo madamag. Di mag-away ha. Karon na mo makita, mag-away pa mo. Di mag-away ha. Di mo lakaw sa mama ha. Anja guys, kita-kita rata guys, nag-uli na ho Anja. Tangira ninyo. Bye-bye. Bye baby. Hello guys, di na kus bye guys. Diyan mora niyang gipalit. Diyan, nipalit kong saging. Diyan nakawad-ag saging si Reverse. Lakatan o Ika ikulog to. Yakult. Ika ikulog. Mag-eat sa gluto be. Maniuto na diya. Maniuto na ito ninyo guys. Maniuto ta guys dahil niluto ni Ate Ruby. Erang lami akajos. Tinulang manok. Ate Lilian! Dali na lagi! Latuson karon te. Ano ba giduga-duga ng tiyata diri? Sa tambong na! Maniuto ta ninyo guys. Inautuwi na ta dali ng kita! Hello guys! Nauli na day ko guys. Gikan ko nag-claim sa katong nanipada para ni Reverse. Daghang salamat nimo ma'am. Kahibaw na ka og kinsa ka. Daghan kang salamat nimo sa imong mga tabang nga gihatag dari namo labi na ni Reverse. Sa mga pamilya, daghang salamat nimo Ginoo na magwas sa imong kamaadlo. Anjaret, Daranet. Mga kananay, salamat ka duman sa imong hatag. Dagang tabang na din ako. Makapatambuhan ako sa kasing-kasingan higwaos. Kuan ko no, kanang nay, di ko no magpa-stress, di ko no ka magpasulabi o bubalitok, bitaw. Di ko no ka magpa-stress, ampo ras Ginoo. Uli aram sini. Ang pagkas Ginoo, Ginoo lang masila mong nakagawa. Diba, Nay? Uli aram ni. Daday pagang ijaan nga gwapa. Esther lang sa kalam. Mao na raman iwan vlog na mo. Kanang nay, hi, napo ko na rin yung uli kay magpasalamat po ko sa katong nihatag ni Terry. Ato ang mga kabatsmate, si Ronnie o si Chari. Isa ba itong isa, sa tanawin kayo po patimaan sa ijahangan. Basta dagang salamat ninyo. Nadako na itong tabang para sa aming suon. Ni Reverse, Teresita, Bertodaso Burato. Salamat ninyo mga mate. Marato. Daghang salamat ninyo. Daw salamat sa mga kabatsmate ni ate sa UB. Ruby Night. UB Ruby Night. Night Dang 1992. salamat sa mga kabatsmate ni ate sa UB Night 1992. Hello guys, daday ko sa likod guys kay mag shout out ko. Unsa bibo derog squan guys among Barrio Hall sa Putlong Cam kay pound ay anniversary ba nay? Anniversary sa mo ang baryo guys sa Putlong Cam. Diya mo adto day mis nanay unja atangi sa akong vlog guys kay nay award si Nanay Let. Bani ko ma. Og di mo uwan mo adto ta. Shout out ko ni Ate Videlos Cabrera Fronteras og sa iyang my love nga si Kuya Jubis. Hi kabe. Hi.
Hi ninyo ate ug kuya, amping mo kanunay diha. Hi. Unsa? Hi. Hi, Ate Vitalis. Hi, Philippines. Ja hi pug ko ni ate Janet jamo indajon. Ug ni ate Joshua nga naa sa tubigon si ate Joshua. Hi nimo ate. Nay, murag kaawan na nay. Anja shout out po ko ni Ann Ampolokyo Polinar og ni Mian Ampolokyo family shout out. Og hi po ko ni Ma'am Salome Ramo og ni Azela Lubu Uyataba og ni ate Gian Margaret. Hi nimo ate. Anja hi po ko ni ate Rush Mary nga nakaros Tagbilaran. Hi po ko ni Princess Maui Kusal Dusal. Unsa maron be? Mau. Shout out po ko ni Imcons og ni Dindin Orada Kanyete. Sanay? Shout out po ko ni Dindin Orada Kanyete og ni Carol Rubio og ni Vicky Obidencio. Hi po ko ni Mi Amor Bernadette Morta og ni Robert T og ni ignorante slik si Asli. Grabing alingiing ka do dari guys. Grabe ka igang ka do. Uwan na siguro pod ni. Hi po ko ni Junita Labunog ug ni Romeo Alvarico ug ni Jonita Martinez. Ito sa siin na. Shout out po ko ni Ansan Blanton. Hi ka ni ate Ansan bi. Hi, Ate Ansan. Ay nga amping da kanunay tin. Hi po ko ni kanang Dagwood Sengleton. Dagwood Sengleton, shout out. Og ni ate Marcelina Laboniti, hi ni mo ate. Shout out po ko ni Wilma Mikabalo. Og ni Maricel Bisagas, Evelyn Kaga, Mapi Andaya, og ni Amelita Abanes. Jingjing Enerland, shout out. Tagang sanam ka na, naglabalaba ka naman. Edina Kanyete, Margie Adim, hi ko ninyo. Sa mga na-mention, sagang salamat ninyo guys sa kanang sawang pagtanaw sa ang mga video, sa mga vlog. Shout out po ko ni Lourdes Saladin og ni Janet Magundatu. Shout out po ko ni Janet Magundatu og ni Edith Labapes. Hi po ko ni Edita Marquez og ni Ate Beth Gonzales. Hi ni mo ate amping mo da kanuna. Hi po ko ni Ate Bing. Hi, Ate Bing. Shout out po ko ni Richelle Bargier og ni Bernadette Beltran og ni Divina Gracia Salinas. Shout out. Shout out po ko ni Jennifer Canuto og ni Raymonda Baculta. Hi po ko ni Jersey Villanueva og ni Vic Al og shout out po ko ni Vic Amparo Vlog og ni Annalisa Adams. Shout out po ko ni Erlito Shano ug ni Juliet Galos. Hi po ko ni Robert Abdulaziz Valdez. Hi nimo Robert Abdulaziz Valdez ug ni Jess Cabanero, Jocelyn Palumata, shout out. Anja guys, sa katong wa na ma-shout out, i-comment naman ninyo kay balinsungag na lagi ning uban kay ag signal lagi po di na makita ag uban, di gali ko maka-reply sa uban guys. Pasensya na mo kay ag signal lagi ang problema daan ni kay pasulabig signal dari sa amo. Anja daghang salamat dai sa inyong mga comment guys sa kada vlog na kada video na guys. Daghang salamat. Pasensya na mo kay di na tagsa-tagsa og reply kay ag kani laging signal nga manunuway. Maunay makapait lagi pod. Anja guys, daghan kadtong salamat ninyong tanan guys. Pasensya na mo sa mawa na ma-shout out. I-comment naman dani kahanap pong i-shout out sunod na nga vlog. Anja shout out day po ko ni Ate NN Langi na karon sa Pilar. Hi ni Mote, gimingaw na ko sa imuhang bibi si Sahaya. Hi kabi. Hi. Robilin Langi guys, shout out. Anja. Hi, Sahaya. Hi ko Bibi Sahaya. Miss you Bibi Sahaya. Love you. Anja guys. Kanang about day po ni Lexi guys. Nakita di mi ni Mama Julie. Kaya ni Adto Mamis Tagbilaran kami ti Rivers. Dadto man po si Mama Julie. Kaya ni Agbat Batos Romero. Kaya Dadto Mas Terry nagpa-check up. Kanang na about ni Lexi guys.
sunod adlaw mo adto na Miss Maribuhok kami liksi. Ito mo ka na ako. Adto ka mag-school kay mag-work man si mama. Ha? Mag-work si mama para sa mo ang future. Ha? Kay mag-school naman ka. Mangandam pa day ko siyang mga gamit guys kay kinahanglan pa og kanang nay mga school supply. Kinahanglan pag mga gamit ba guys, mga papel nga na sapatos, uniform. Pero ang uniform ko no guys, okay ra ko maawahi pero kinahanglan magsapatos nga na. Malit pa ko sunod adlaw guys. Di pwede og magpalit og uniform sa mana ay daghang uniform sa nalunod ma. Pero adto man ka sa Maribuhok mo eskwela, adto man kay Mama Julie. Mag good girl ka adto ha. Naman si Kuya CJ ug si Kuya JJ. Excited ka? Nailatos man kong kulirit ba? Ha? Nailatos man kong Di man gud mang latos si Uncle Eric. Ha? Buutan man gud si Uncle Eric. Og adto na ka bi imong itawag bi Mama Julie na og Papa Eric. Nadito. Ano man? Mawal ko. Muuwo ko no siya guys. Basta ka adto ka bi ha. Kay mag-work kinahanglan man mag-work si Mama ha. Lab manggihapon kang Mama. Ma? Mag-video call ra man ta bi ha. Puhon bi ha og magka-work na si Mama ha. Oo. Iduwa ko butterfly mo. Nja guys, about that to check up ni Rivers guys, nahuman na day ay karong Bernice pohon mato na sila Manila. Maawa mo. Kuan kanang kadatan-aw na ni Rivers guys, maluoy ko. Maluoy ko magtan-aw ni kuan guys, Rivers. Nja mao lagi nang maluoy ko magtan-aw ni Rivers guys kay kanang kinahanglan din siyang bantayan kay mukalitra lagi si jag kanang di makaginhawa. Nja magsakit kuno gid mga kabukugan. Nja bantayon nang jud kadto nja mao nang si Mama Ali karong Bernice si mo uban ni Rivers atus Manila. Nja naman pa ang mga ijaan og angkol nga tuas Manila, sila na lamang pa mo assist og nay mga kanang kinahanglanan ni nga na sila na pa mo assist dato kay di mapud pwede maghurot mi mular kag Manila kay ag pamasahe. Diya opi mabilin daris bahay sinanay si tatay. Diya mao nang si Ate Allen na ramay mo uban ni Rivers kay kinahanglan mga dyan si Tirig na kauban di manggud lalim ijahang kahimtang. Diya mo nang ampo na raman jud mi nga ma-okay si Diya makakuan si jahang operasyon masaksis. Diya tabangi raman pud mig ampo ninyo guys kay di jud lalim magkahimtang ni Rivers karon. Munang maluoy ko ana namang ihilak sa tago ahang kaluoy magtan-aw ko ninyo. At timanunan ka adyo. Diya mo nang guys sa katong mga ning tabang ni Rivers guys, daghan-daghan kadtong salamat ninyo. Ginoo na jay magbawas ninyo hang kamaadyo guys. Daghang salamat din ninyo guys. Inja guys. Wala ka naman Miss Nanay kay mo to Miss Barrio Hall kay na may award si Nanay. Uban ko ma. Kuan mo ra nimong vlog guys. At tangiran ninyo sa katong nay award ni Nanay. At tangiran ninyo sa hang vlog. Diya mo ra nimong vlog rong adlaw guys. Daghan kadtong salamat sa inyong pagtan-aw sa moang vlog. God bless natong tanan guys. Amping mo kanunay ug asa man mo karon. Bye-bye guys. Bye guys. Thank you for watching. Bye. Bye. Love you ni jong tanan.